Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking paminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Meme. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Dance with My Father. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daseng kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Iligan City. Ang ito matatampo nagdasangan nga Meme. Recorded by X Thunder Gaming. Naamagod ko'y papa good! Naamag ko'y papa! mo to. Naunsa man kami nga nagilakmang ka. Gisungog ko sa akong mga classmate, ma. Uwa ko na kay papa. Ma, hain man din akong papa. Ayaw na siyang pangita. Hain lagi akong papa, ma. Wa kay papa. Nakabatik ka? Ayaw na siyang pangita kay patay ng imong amahan. Ma, hangtod ba karon mga dako na kung may trabaho na? Iwa pagyapang ihikaw na ko kung kinsa ang akong amahan? Mimi, Ma, unsa man gyud nahitabo? Ngano wa man ito gikauban sa papa? paminaw. Kaya ngon ini ang nahitabo. Ha? Mabdos ka lini? O, Dante. Nagunga ang nahitabo na to. Yung saan mo nun? Ha? Oo, unsay buti may pasabot. Nga dili ka manubag ini akong gisabak. I'm sorry, Lin. Di pa ko andam. Dagan pa ko pagandoy sa kinabuhi. Gusto pa ko masinso. Kung ano may problema, ato ipakuha yung gimabdos. Salbahis ka! Human ka malipay uban ako. Maingon lang kakaroon nga ipakuha ni, ha? Yung saom lagi ni, nga di pa maguganahan maginyo. Bahala ko sa'yo mahitabo. Pakatawhon ka ning bataa. Bahala ko'y amahan. Maunay na hitabo, anak. Wa manubag si Dante sa iyang gibuhat na ako. Mao di ay nga dili ka motuban ko na hain ang akong amahan. Kaya dili di siya gusto nga ikakatao ko. Oo, nak. Apan bisan pa man sa nahitabo. Nang limbaso ko nga ipakatao ka. Salamat, ma. Og akong hangyo nimo. Bisan og wa nato ikaupan si papa nimo. Ayaw pagdumot niya. Kay dili ka mataho ining kalibutan kun wa pa ang imong amahan. O, ma. Hain man din ron si Papa Dante, ma. Ang katapusan akong nahibaw-an nga tuwa siya sa laing nasod. Uwa na ko mahibaw kung unsa na iyang kahimtang karon. Maayo unta kung makita na ko sa Papa, ma, uy. Malipay na lang ko kung makakita ako sa akong amahan. Recorded by X Thunder Gaming. Mo din na istorya sa mong kinabuhi. O, Jason. Ug mao sa nay rason nga hangtod ron. Wa pagid ka mosugot na ko. Nahadlok ko gud nga maparehas akong inahan, Jason. Mimi, dili man parehas sa mga lalaki.
Kung natuo ka nga parehas ko sa imong amahan, nga iyang gipasakitan ng imong inahan, nasayop ka. Lahit ko. Hatagi lang ko chance nga higugmaon ka. Ako pa nang huna-hunaon, Jason. Anak, ayaw pa anto sa imong kaugalingon. Ma, Nahibaw ko nga nahigugma ka ni Jason. Sukta si anak. dili ko gusto nga maparehas ko nimo. Anak, dili parehas ang mga lalaki. Hinumdumi, nagkatiguang na ko. Unsao naman lang kung mawa na ko sa kalibutan. Ma, Nakita na ko nga buutan si Jason. Maong dawata ang iyang gugma na. mula gusto si Ma. Dili tuod maayo nga akong pantuson akong kaugalingon. Kaya unsaon naman lang ko natiguang ko. Ug wa ko ikauban sa akong kinabuhi. Tinuod mi. Imo na kong gisugot. O Jason, ako na kang gisugot. Salamat mi. Nga sa kadugayan, imo rin kong gisugot. Basta ha, ayaw lang kong pinuangi. Dili na mahitabo mi. Kay pinangga kayo, teka. Salamat in town kay sayo kong nauli ron. Tapos ako'y buhaton sa bay. Salamat ha, salamat. Uy, ang sama nun? Mura may kauban sa mama? Magdali ko. Ma? Oh. Kinsa may kauban ni mo din eh. Maayo kini akan anak. Nganong may kauban kang lalaki din eh, ma? Lin, siya ba ang atong anak? Unsay anak? Meme, siya ang imong amahan. Oh, Pasilong ako sa akong nabuhat niyo, anak. pa. Pasaylo na ako sa mga inahan. Ug mahinaot ko nga, imong usap ako nga mapasaylo. Dugay na kinakong gipasahilo pa. Salamat, anak. Pa, Anak, salamat kayo kong ipasaylo. Ang kuno na ako, natalawan kayo ko. Huyang kayo ko sa ulong panahon kay ang ako rang kaugalingon ang akong ginauna. Pero may panahon pa na magabawi ko sa kunabuhatin niyo. unsibot mong ipasabot pa. Kamo na lang ako pamilya. Ha? Ang buti mong ipasabot nga wa ka maminyo? Naminyo ko. Apalwa may makanak. Ug limbag ko lang, namatay ako asawa. Unsa? Ug kung natagan ako ninyong gigayon, dadon ko kamo sa akong pinag-anan. Ug dito, magpuyo tang malipayon. Musugot ka ba, Lini? Mimi? Ma, tubag maoy. Aw, kung musugot ang imong anak, musugot rasad ko. Nga nagdigod ma, musugot ko maoy. Kana pa kumpleto na ta. Kana pa na ako'y mamagpapa. Salamat, anak. Salamat sa pa. Og malipayon na kayo ko ron pa. Tibuok ng atong pamilya. Og gauba na gina ako ang akong papa. When I was a child, innocent, my father would lift me high. Huwag kabutangan sa kong kalipay nga nakita og ikauba na gid nako ang akong amahan. Og bahin kang Jason, nagplano naming magminyo. Dinhi na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.